Tulo ka mga pulis sa lungsod San Fernando, gipasangin lang ng lugos. Gumikan ini gidisarmahan ang tulo, samtang gipahigayon o gipaubos sa imbestigasyon. Apan giingong nag-usab-usab ang pamahayag sa babayeng nga namasangil sa moong mga pulis. Aniya ang report. Gitukan ni Police Brigadier General Ronnie Montijo nga gipadisarmahan niya ang tulo ka mga pulis nga gipasangin lang ng lugos sa usa ka babae. Gipaubos na usab sila sa camp restriction samtang nagpadayon ang imbestigasyon. Wa hinuon ibutyag ang identity sa gireklamong mga pulis. Base sa kasayuran nga nabot kang Montijo, nabiyaan kuno ang babae sa iya mga kauban dihang mo pauli sa laing lalawigan ug midangop sa mga pulis. Wa pa madetalye ang sirkumstansya sa gipasangil nga pagpanglugos. Pag kuwan sa babae ko na dito mga tabang, ang resulta mo na siya nga na-rape mo to na suko ko. So pa-restrict o niya gidisarmahan. Wala mabanggit sa ako ang kuwan specific na area. Samtang namatikdan sa mga otoridad nga nag-usab-usab kuno ang pamahayag sa biktima. Gikatakda siyang ipahiling kung tinuod bang nahilabtan ang iyang pagkababay. Apil sa ipahiling ang estado sa iyahang mental health. Tinguha sa opisyal sa PRO7 nga mugawas ang kamatuoran sanglit dili makiangayon sa gipasanginlan nga mga pulis ug mismo sa PNP organization kung ugaling namakak ang babae aron lang madaot ang kapulisan. I suggest na they will file a case against the complainant. Kay very unfair, very unfair. Giklaro ni General Montijo nga kung nakasala gyud ang iyang masakop, mag-atubang sila og silot. Kinahanglan aksyonan dayon sila labi pa na yung mga armas, kuha na to. Pending investigation. So niya irrestrictive kay basin og tinuod niya pag-file sa kaso, dili na nato madakpan, dili na nato makita. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.